Busog na. Muna giingon nga antiyan na ni sulod. Ang bulsa wa pay sulod. Tama? Tama? Ang lawas, naayon na. Pangutok lang pa. Onya kay naluto naman ni among nilungag dire og pagkahuman ang among pinaksyo diha o fake na among pinaksyo tan-awan nyo kung sa kalami dira. So dili na nato dugayon na kay magkaon na ta. Karon kay nako ipailila sa inyo ang among plato o gilugog tan-aw be kung unsa kadako among plato kung ingana pa kadlagko ang inyong plato diha kung mga on mo. Pero in fairness ha, gilimpihan na sa kong amigo. Uy, dala mo dre. Oh mga anak, mga una. Where na yo? Oh. Okay na to plato diha ha. Ah, kamot ha. Budol biara. Muna mga kawawang cowboy. Ang plato manggod sa bangka mga tats o pat lang kabuok no. Onya pila man mi kabuok diha, sobra man mi pulo magjambol diha. So kulang jud siya. So among gihimo wala nilay platuhay. Kung unsay makita nimo sa palibot nimo, hala punita to mo toy hukari og kanon kay kami diri mi magjambol sa ice bakan. Oh, ay nimo katingala sa among plato kay mauna ni uso karon padlagko ay nagplato. Pintaha na na mga tats kay para dili mga usik ang atong kanon diha. Bisag kinsay pangutan-an ninyo basta jambol na gini ang hiskutan mabusog jud ka nga naman. Syempre maginilugay man na di ba? Sa sige nimong punit-punit mabusog jud ka nga naman. Una nimo hadlo ka mo down pero ingana jud na sa matas. Puri ano lang sa tong grasya dra ano. Bisag kamo pag jambol mo diha mga upat mo basta lami yung sudan tan-aw na tog di ba mo mga busog. Pero ang tinuod jud mga tats ingana jud mi mga ondra. Safety jud mi mga ondra. Pero nakita man tonyo ganiya di ba gilimpihan. Pero ang akong kauban nga uban diha wala na nilikramo kay nga naman perti nang gutoma mo likramo pa ka o kung unsay gihukad sa tubangan nimo unsay gibutang diha hala hab-hab ingana ra matats. Basta jambol lagi giskutan ay na paglingi-lingi unsa pa pagtukob na diha. Sa tinuod lang matats kanang bugas nga among gilungag ano gipangayo na sa akong kauban sa pikas bangka tulo ka baso sa pikas bangka pod tulo pod ka baso. Siyempre kanang isda diha mo punit lang mig reject ra kay libre naman na basta mananghid lang kas mananagat walay problema basta kaunon lang nimo dili lang nimo abusuhan basta kugihan ka magluto-luto anang fish-port mabuhi jud ka sa mo tag-imong kampi ang bangka tanan nga pangayoon nimo magsugod sa bugas kape bulad or preskong isda muhatag na sila basta maayo lang ka sila ha. Oh, dugay makalisaka dukot na imo. Mo na. Dukot lagi bro. Tingog bangkod. So ito guro lahi ba bra? Bagay ang inyong sudan katong itom-itom. Oh, ano sa Paris gyapon na siya. Paris na. Oh, tan-awa sa kay nauli sa saka. O di ba? Dukot na lang iya. Muna giingon nga antiyan na ni sulod. Ang bulsa wa pay sulod. Tama? Tama? Ang lawas, naayon na. Pangutok lang pa. Muna. Oh, di ba? Nagtrabaho ta po ako matay kwarta. So atong nahon atong tiyan. Muna giingon nga antiyan na ni sulod. Ang bulsa wa pa. Wala man sa kapalit og plato. Ito pa kwarta. Dito na sa kadilo. Oh. Wala mausong plato. Tara to plato gudi oh, pila para.